Mayong adlaw mga bata. Karon ang atong pagatun-an mao ang gamit sa mga pulong ang ug ang mga. Ang nagtimaan og usa ka tawo, mananap, butang o parte nga gihisgutan. Ang mga pananglitan. Una, ang bulak. Ikaduha, ang babaye. Laing mga pananglitan sa ang. Ikauna, ang babaye kay gwapa. Ikaduha, ang bulan kay hayag. Ikatulo, ang tubig kay hugaw. Ang mga nagtimaan og duha o daghang tawo, mananap, butang or parte nga gihisgutan. Ang mga pananglitan. Una, ang mga salida kay nindot. Ikaduha, ang mga sinina kay bag-ong laba. Ikatulo, ang mga Pinoy kay mga buutan.